Kandusanan sa usa ka babaye nga dili na makabaton og anak. Mao kini si Churarat. Og ania si Doktora Gloria para tambagan si Churarat. Og ania pod si Churarat para magpagtambag balibag kang doktora diri sa Kandusanang istasyon nga wala pa marehistro. Unsa may problema nimo? Kandusanang Churarat. Ngano naman ka diri sa among kuan, sa among istasyon na wala pa marehistro. Ni anhilagi ko, doktora, kay na ako'y suliran sa akong kinabuhi. Patambag unta ko. Tudahi imong Patambag unta ko nga. Dugay namang gud kuha ka baton og anak, doktora. Nya sa among pag-uban sa akong bana karon 15 years naman mi gikan sa among pag-uban wa pa man mi nakabaton og anak. Kuan lagi dugay na giday no ay mo. Gibuhat naman ako ang tanan, doktora, pero wa jud gihapon ko ka anak. Ay mao na imong problema. Unsay problema gid na no kung wa kay anak no. Unsa joy kuan nga makabaton kog anak? Sige, ato na siyang pagtagad no kana imong problema, Madam Churarat. Maayong hapon mga kahandusanan. Naana pud bibisita karon sa among istasyon nga wala pa marehistro diri sa Kandusanan kay niya sa kay magpatambag sa diri kang Doktora Gloria kay taon pa siya kabaton og anak no. At unang isa-isa ho ng imong problema aron na masulbad imong problema, Madam Churarat no. Ano na siya? Paminaw. Ang atong kuan ako ang sa imo ikatambag nako sa imo aron ka makaanak. Maglaga ka og sagay. Effective gid ang sagay no. Kanang kuan man na siya herbal. Kanang sagay herbal na siya. Kanang mga dahon jud ha. Mga dahon jud sa sagay imo na siyang lagaon. Unya kung di gahapon gani siya no, imo na siyang panidaan og mga duha ka semana gikan paglaga nimo no, nag-inom ka ana duha ka semana. Pag wa gihapon gani sa imo nang gibuhat ang tanan o sa imo bana, wa gihapon. Paglaga og kuan kanang usay tawag ani lumot dok nga sa suba man ako. Lumot na siya. Lumot na siya kay ang kanang lumot manggod tinuig na siya mo to nga sa suba. Kanang but pasabot ana nga makaanak gid ka kay epektibo gid na siya. Epektibo na siya. Kung dili man gihapon gani gihapon na sa epek so sa duha gihapon ka semana kapag inom nimo anang lumot nga nilaga ana na siya imong buhaton. Ikatulo na kong advice mo makaanak gid ka no. Ana na simple lagi gihapon kaayo. Magkuan ka kanang tay sa kabaw. Tay sa kabaw dok? Oo, tay sa kabaw. Imo na siyang sangagon. Mao? O sangagon na nimo. Epektibo jud pud na siya kaayo dok. Kapihon na nimo, grabe gid sa epektibo kay daghan mang ang kanang tay sa kabaw, daghan man gud mga herbal yang nakaon, di ba? Kabalo mo ana. Daghan siya makaon yung mga sagbot-sagbot, unsa na lang. Muna imo na siyang ipunon, imo na siyang sangagon. Ibulad sa na nimo, ibulad ta sangagon na nimo. Imo na pag mupagod na siya, mo itom-itom na, muna imo ang kapihon. Mao dok. Mag-inom ka ana kandusanan kay. Sige, dok, tumano na ako ng imong tumana na siya kay bisag di na ka mo gamit. Tumana gyud Churarat kay para makaanak na ka. Oo, dok, og makaanak gani ko, dok. Unsa man? Kalipay na bayag gyud na ako na sa akong kinabuhi ka nang. Ang uban lagi mga doktora no kay mo inom sila kanang ihi sa tao para makaanak. Ihi sa tao. Kanang adili ayaw na kay dili kay sa piskat da siya. Sa piskat. Sa piskat ra sa dili ta anak kay sa kay problema man gud niya isa iya man siya. Research sa uban no. Mali na siya. Kanang buhatan na ako, doktora. Oo, buhatan na siya. Kay mas maayo na kay. Kunang ang akong advice sa imuha kanang maglakaw pudagan. Magunsa man ko. Pagkamang. Ayaw paglakaw, ayaw gid pagtindog magkamang ra ka. Mao gid imong baton, ayaw gid paglaka pagtindog, magkamang gid ka. Pwede siya magtuwad. O pwede ka magtuwad. Kadaghan pud anang imong ko anak ko. Hoy baon maginay mga advice sa mga doktor. Makaanak lang himuon ako na, dok. Himuagi na siya. Nga ingnon ko pud imong bana nga. Unsa man ning imong kuan diri, dok? Unsa man ni siya imong sekretary?
So, ano sa announcer man ni siya doon? Kaliwas ng usap Oo. ng iyang kuan. Mura siya og kana. Ana lang yun na siya. Model sa lumot. Mao. O tapos, di na lang na nato siya kuan ng kuan. Ang buto na tingala ganina mo kog sigitan og sa iya. Maudok, buhaton lang yun na ko ang tanan dok O tapos. buhatan na siya. Og makaanak gani ko dok himuon tagyog kang ninang. Uy, maayo na siya kay naapagid ko i-advise sa imo kung imo ko Pasalamat nimo yun ko sa ninang. Ginoo, Napa Dok. ko i-advise sa imo kay may nang atuon gina siyang buhaton no. Og maura kadto kahandusanan madam. Salamat sa imong gi Churarat. pag-agi diri sa among Oo, istasyon nga wala pa marehistro. Sa mga aduna pa mga problema. mga sakit-sakit, ipadala Oo. lang diri sa among among istasyon, istasyon. wala pa ma-rehistro. Kaya ato naghatagan og tagad. pagtagad sa tambag balibag. Og Okay? wag yung Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bird Ani Nohon. Thank you so much.